May adlaw kanyong tanan mga kapubri. It's me, the organic face. So karon 2 PM. Arita diri sa 2 PM ha. Diri ta sa 2 PM. Akong ibutang diri ha si 9. Dili gani si 2. Okay, 2. Ang akong gipaminti yung 056 ayo sabihain ninyo og katong 062. Ayaw gyud last dito karon. Okay. So pwede mo diri mo kuha sa mo diri og kuan sa 496 atay biyay nga naman day ni naaman yung 9 diri. Sorry ha, it's not so diri guys dos na ko butang diri ha, dos naaman yung 9 diri. Pwede ni 4 diha 541 521 lang jud 521. Okay. So, diri dapita, ako ibutang des, 9. Okay? Pwede mo muda diri save diri dapita o magkuha mo, pwede mo magkuha diri 498. Okay? So, dinin dapita, mauna inyong tanawon ha. So, alas 2, dirita. So, 5 PM diri. Okay? So, karon arita sa itong hearing. Itong hearing ha, karon ha. Hearing. (807-087). Okay? Regalo. Regalo na ko si 7. So, guys, nakalimot mo kung ingon nyo gino. Ayaw nyo kalimti. Ang hearing ako, 807 ha. Regalo ko, 407-704. O niya, ang pamintin ako yung 056, 062. Balikin ninyo. Last na ni karon ang pamintin ha. Pero mura rabag ugma na alang gyapon sa guide. Guide to rabata alas 2, 062, 498. Baliki. Niya, pagkuha mo sa 5 PM. Og 9 o'clock pagkuha mo ning 101-110 double. Okay. Nya, baliki ang mintin ha. Ayaw ka makakita ra ba mo 1 to 5 sa kuan. Sa guide 2. Pero ni pair naman guna niya gino na nag 641, di ba? So balikin ninyo ang atong kuan na pamintin ako yung 056, 062. 625 niya mao ni ako ang hearing regalo 407. Dan salamat nyo tanan, I love you all. Siguro alang na ninyong hearing.